Niadtong Webes lang nilambigit ka sa gihimong orientation workshop para sa programang Retold Community Support Program sa NTF-ELCAC sa paunguna sa DILG Misamis Oriental. Kumusta ang imong nahimong partisipasyon ni ini? Isip representante sa mga kabatan-unan sekno sa atong lungsod. Apil kita sa gitawag nga RCSP, Retold Community Support Program 14 sa atong lungsod, kung diin atong nilabayng Webes, miapil kita og isa ka workshop nga kung unsaon pag adto sa mga barangay nga wala na or cleared na, no, wala na dito ang presensya sa mga NPA o wala na dito ang threat sa insurgency, kay atong ipangutan-on, atong i-identify ang mga development gaps, ang mga needs sa ilahang komunidad aron ato kining ma-address, ato ning matagaan og aksyon, og kita manghinaot nga pinaagi niini dili na sila musuporta sa mga NPA og dili na sila mobalik sa pagsuporta kanila. Kumusta sad ang pagdawat niini sa mga batan-on sa inyong munisipalidad ani nga programa sa ELCAC? Dadtong Huwebes, kauban usab nako ang mga SK chairman sa mga na-identified nga barangay, og sila pod aktibo no nga nisuporta sa maong workshop, og sila eager na nga maadtuan, mahigayunan og immersion dito sa ilang lugar. Og ginaingon pa nila sa ako nga malipayon sila kay Armed Forces of the Philippines sa 23rd IB, gi-assess sila, nag-facilitate nga ma-organize ang mga batan-on dito sa ilahang barangay, kung diin gipang-aware sila sa CPP, NPA, NDF nga recruitment, o unsa ba ang angay buhaton nga kanang malikayan kini o makabalota sa mga risgo kung kita mo intra niini. Og usab sa wala pa ang pandemya, pinaagi sa atong EFP o sa atong ang LGU, nagpahigayon kita og atong gitawag nga Youth Leadership Summit nga giintrahan sa atong mga kabatan-unan na naay threat sa insurgency. Saylo, na isip o sa ka-leader sa mga kabatan-unan sa inyong munisipalidad, ikaw mismo ay nabakunahan na. Sa 25 barangay sa inyong dapit, kumusta ang pagdawat sa atong mga kababayan sa bakuna kontra COVID? Ana sa 11.6%, sa targeted nga out of 70% nga population, no, sa ato ang munisipyo, 11.6% na ang natagaan from the 70% na kinahanglan kwaon para makuha nato ang herd immunity. Og akong gina-encourage ang mga katawhan, especially ang mga kabatan-unan, nga unta kung ang vaccine aduna naana nay higayon nga sila pagatagaan, if available na sa ilaha, unta ilahang dawaton o di sila maghadlok sa pagpabakuna gyud. Kaning vaccination para tapod kini pagprotekta sa atong kaugalingon o sa mga tao nga duol kanato or at sa atong mga pamilya o mga kauban sa trabaho. And sa umaabot nga linggo ng kabataan, ang among federation nag-agree nga why not we will go back again sa pagtagad na pud utro ang ato ang CPP, NPA, NDF recruitment strategy, among kuanon nga kanang unsaon kini pag fight, no, nga unta gyud walay batan-on nga madani nila, amon ang pagtagad labi na gyud ang unsa ang rule sa mga kabatan-unan sa nation building. Ug usab ang usa sa mga problema usab no issue nga ang mga kabatan-unan daghan kaayo gipang atubang ang depression, ang mental health ato nang katagang pagtagad, ang teenage pregnancy, values formation, ug uban pa more on ga support sa social welfare sa mga kabatan-unan. Og ako, though ang linggo na kabataan will be on August, na pay a month, pero I am sure nga kato akong mga gipang-ingon nga posible namo nga mga activities amo gid katong
makabot kay dili gid ikalimod nga diri sa among lungsod grabe gid ang suporta nga ginhatag sa amo ang local chief executive. At the same time, the president of the LNP, Misamis Oriental, Mayor Ray B. Buhisan, inubanan sa dakong suporta sa among Sangguniang Bayan, headed by our Vice Mayor Charlie B. Buhisan. O ang among Armed Forces of the Philippines 23rd IB, grabe ang pagsuporta, grabe ang coordination sa amo ang lungsod. So, posible gid kaayo nga mahitabo ni nga mga activities o kami sa federation buhaton namo ang tanan aron nga bisag aduna kita sa pandemya, daghan ang cases, limited ang pagtapok-tapok, pero we will make sure nga mahitabo ni nga mga events among gamiton ang atong social media para makuha gyapon nato ang atensyon sa atong kabatan-unan.